Sa makausapa mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong mga pagbasa karong adlaw naghatag og pahinumdom kanato kung unsa ka mabination ang Dios ngadto sa iyahang katawhan. Kung unsa ka mabination ngadto sa iyahang katawhan. Diha sa unang pagbasa, atong nadunggan ang pagpahimangno sa Ginoo ni Yahweh ngadto kang Moises nga siya maoy mangulo sa mga Israelita sa pagpahawas kanila gikan sa ilang mga pag-antos nga nahiaguman gikan sa mga Ehiptohanon. Dili niya maagwanta ang ilahang kalisod, ang ilahang mga pagsakripisyo. Busa iyahang gitagaan o gahom si Moises nga maoy mangulo niining maong lihok kaluwasan sa Dios alang sa katawhang Israelita. Sa ato pod nga ebanghelyo, mao gihapon ang gipakita sa Dios nga siya mubati gayud alang sa iyang katawhan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Gabi nagtanaw ko sa first wake mass sa haya ni Father Bogie, no? Ang unang nga nagpaambit usa ka suod nga higala ug iyahang giingon nga ang kamatayon ni Father Bogie anaa ang pagkaandam nga months before siya nangandam na, iyahang panghatag ang iyahang mga butang, iyang gipang istorya ang iyang mga igsuon. In summary, it was a peaceful death. Ningon siya, peaceful death. Mao na nga nagingon po ko nga sa akong personal nga pagampo nga pahulay diha sa kalinaw sa Dios. Rest in His peace. To rest in the peace of God. Although kini nga ebanghelyo, permi na nato madunggan kung ang misa alang sa kalag, alang sa patay. But this gospel is primarily addressed to the living. Ang ebanghelyo tagana alang sa mga buhi. Kay si Jesus nasayod nga ang struggle sa kasing-kasing sa tao anaaman diha sa pagpakabuhi. Mao na nga kahinumdum ko sa gingon ni San Agustin, our hearts are restless until they rest in you. Nagsalimuang o magsalimuang ang among mga kasing-kasing hangtod nga makapahulay kini diha kanimo. Sa akong pagkinabi, sa akong mga encounters sa katawhan, mga nagkalain-laing tinubdan sa restlessness
o kakapoy sa kasing-kasing. Ang una, relasyon. Relasyon sa pamilya, sa bana o asawa, sa ginikanan o sa mga anak, sa mga igsuon. Restless ang kasing-kasing kung hisgutan na ang dili maayo nga relasyon. Ay ikaduha, mao ang restlessness sa pagpaningkamot nga mabag-o. Pagpaningkamot nga mabag-o, na sige kog simba, sige kog ampo, but anaa gihapon ang akong mga kahuyangan, nga usahay daugon ako sa akong mga kahuyangan, ug mo hangtod lang gyapon didto sa akong pagpakasala. My heart is restless. And thirdly, hisgutanan sa pang-ekonomiya. Nagrabi po nga maoy makapa-ut-ut gayud sa kasing-kasing sa tao ang pagpaningkamot sa pagpakabuhi. How to survive sa mga needs, pagkaon, pang-eskwela, ug unsa pa nga panginahanglan sa kinabuhi. And these things nga akong gipanghinganlan made our hearts restless. Restless gayud. Na usahay di magkatakdo ang atong mga pag-ampo, pagsimba, and at the same time, restless lang gyapon. Mao na kung ato lang yung paminawon, pag-ayo, ang iyahang pag-agmi, umari kamo kanako. Kamong tanan nga gikapuyan, o gibug-atan sa inyong gipasan, o papahulayon ko kamo. This is an invitation, usa ka imbitasyon sa hugot nga pagtuo, sa hugot nga pagsalig sa Dios. Ug dili ni basta-basta nga pagtuo ug pagsalig sa Dios. That once you have this deep faith and trust in this God, you will find rest. Wala siya mag-ingon nga, kuhaon ko kanang inyong mga problema, kuhaon ko kanang inyong mga financial concerns. Ang iyaha lang, nga we will find rest. We will find that confidence. He will fill in the needs, the longings, the emptiness diha sa atong mga kasing-kasing kung muadto kita kaniya sa dakong pagsalig sa bugos nga pagtuo. Dili kita magduwa-duwa.